Hey, what's up mga kabisdak? It's your boy Bisayang Vloggers in the house. So ngayon mga kabisdak, bago tayo mag-umpisa mag-reaction sa Secure Biners, shoutout muna kay Ma'am Farah Balbuten from Carmen, North Cotabato. Ayan, shoutout sa'yo ma'am. Kumusta ka diya? Ayan, amping niya, permi, amping. Mga Bisaya, shoutout sa mga Bisaya dyan guys. And also shoutout kay Sir Razor Games na nag-request na i-react daw ang Boy Bungol Part 10. So, nakita na ako sa part 9 niya, no? Tapos yung part 8 ba yun? Itong inatake yata si Kwan, yung i-atake si Tilio. I-atake mo si Tilio, si Flappy Bird. So, yan, no? So, sa mga bago din sa akin channel guys, subscribe nyo guys kung Bisaya ka, subscribe nyo na, Bisayang Vlogger. And click na rin yung bell para update guys sa aking mga video. So, let's start. Boy Bungol part 10 guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe pala sa Secure Biners, i-subscribe nyo sila. The best pagpatanggal ng stress ang Secure Biners. Kung wala pa makasubscribe sa ilaha, ayan, tabangan na to sila mag-road to 1 million subscriber ang Secure Biners. So, let's start. Boy Bungol part 10. Naunsa naman ka, Flappy Birds. Start. Nag-wheelchair na si Tilda. Na Flappy Birds, naunsa naman ka? Naunsa ko na? Naunsa ka na? Di big ka masabtan Flappy Birds. Naunsa de ka? Naunsa de ni kuya? Nay kay giatake man daw ni sa tong namalig baka unya napayang inistoryahan nga. Giatake Ipo lagi. gani masabot ug sa galing hinungdan. Kaya takit ako hindi ko ani napululan din ni si Flappy Birds. Hindi Boy Bungol Wala ni. na bondol. Atong namalin daw ni siya og baka galubog kay giatake. Giatake. Ay gibunog og mga lalaki. Luya de kanimo Flappy Birds. Giatake, wala gibunog. Mao ba? Pagka di malasa po kay maunang istoryahang nahulog. Ateng Bungol. Naon sa gud ka? Wa man gud nahulog. Nahubog. Ay na, wa nahubog, giatake. Mamang niabot na ang pukagwate. Ay na. Unsa ka, bungol, giatake. Nakatunob og tae? Ay Ginoo ko. Pila man ka balik-balik og storya. Asa man mo eskwela? Ay samu ka noon kaayo nimo. Unsa? Aw akong pangalan, si Moy Moy. Igunsa man mo ni Papi Boys Moy. Unsa ito Moy? Nganong naabot naman pugag tumoy? Bayar ko. Si Angie Ayaw, nasipa ko ano natin na nakachili tayo Naunsa naman ka Flappy Birds? Di naman maklaro mo sinultian. Uy Flappy Birds, asa day mo? Hoy! Naunsa naman na si Flappy Birds? Giatake. Daot, ibinagay na toldi siya. mo. Basta. Nakala ka siya. Si Bobong. Si Bobong ang iso ni Moy Moy. Kuya! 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 Nice ang view sa ano, sa ilang lugar. Kuya! Ayun o. Oh! Lami kayo magpangin-hangin diha. Maman! Kuya! Unsa god? Kuya! Ay baya ka galing moy nara ko dire. Kuya! Baya galing ka moy. Unsa man? Si Kuya man na. Patay nang di mo tingog. Kuya! Undan ka moy. Liso na rin kita yara yung ikso ulo yung nakabungol. Trabaho. Kanya rapi kong tinawag nimo. Paghilo moy ganiyara ko nimo pinubag. Kuya! Ganiyar kong pangita nimo. Ahay ka, ganiyara ko tinubag nimo. Hapit na ko mapagaw. Unsa man ito yun nimo? Si Kuya nay nangita nimo hadto sa balay. Si Kinsa may nangita. Dili siyang tilita. Wala ko kay laadto. Unsa na ito yo ana nangita moy? Baya si Kuya ug di malita mo abot ta pong mumoy. Ginagwa ko kaila.
Ay mamumuy man ka na karon moy. Unsay tuyo? Si Randy ay... Unsay tuyo? Anang nangita? Lagi daw si Randy. Ikaw ang gipangita. Mao lagi. Unsa lagi tuyo? Wala ko kabalog asa to gapuyo. Tinuo ko moy. Unsay tumong anang ni ana sa balay? Dili sudlay. Ikaw ang gipangita. Mao lagi. Nganong ako'y gipangita? Animal. Inay kuya, kay naghiskot man to kurente. Baya mama mangita man sila nako nang human naman kog bayad kuryente. O parente re mo adto. Paparinti man karon moy. Nakaw, uli adito. Ira human ako bayad og kuryente rong bulana. Unsaon man ang lana? Animal ka moy. Igna na nangita nako na wa na ko'y kuryenteng balayran. O lagi ikaw gipangita kana kuno gingan lang Brian. Lagi wa na ko'y balayrang kuryente. Ay naman ka kuya ngano kung balik-balik ka ng parente. Kuryente! Mamanday ng butite. Mabutiti ka na karon moy. Ako na lang may uli boy. Kaya di na magkasirabot lugay kita. Oy, usa pa. Kanang akong dinauban na ana. Bantayin na ha. Kaya mukulanap niya na ato. Iya katong baka ato kung gipasilong. Balina niya to. Kaya na. Mawala niya to ana. Magkuha ng mamatay na baka niya. Bantay ka na kung buhang ka. Ay, namatay. Oh, si ano? Si Skirt. Ah... Kung sa magkadali squid. Yun. Squid. Mga buki din na si Inor. Squid. Perni maging mag-aabot aning bulan eh. Squid. Kung sa magkadiri. Ikaw, kung sa naman po ka diri, anong permi man gyud ta mag-aabot? Asa man ko nang ilabot? Pwede og labay ra didto bungol og asa man gani ka padulong? Asa man ka manulong? Ano mag yung magkalas-kalas mag yung kag oras panahong bungula ka og hapit kung unsa man gani imong nakitan? Padayon na kuno kung asa ka kapunta bungol no? Kinsa may buta? Ay sus ko Ginoo ko og kaning tubo mo ihapak na ko nang imong naong ron. Buta gyud ang imong mata ron. Naunsa? Ganiya gahiskot kag manulong. Dayon hiskot ta po kag buta. Karon nag-ingon na po kag muta. Unsa man gyud? Ay santisima gyud kang bungula kang yati ka. Ngano nga ako maging mo surang-surangon? Ay sa pano? Asa man nimo dalon ning tubo squid? Imo man ginikawaton. Ay kung nagkawaton kay, di ra ba ko kawatan? Ikaw siguro nang nakuratan kay nasakpan ka na ako imo aning kawaton. Ay kung nagkawatang bungula ka, kay ako ga pa nag-iya aning tubuha. Ang unsay ubo. Oo, di gyud ta magkasinabot aning buanga ka. Kane. Oh, siya ang buka ka makabalo ha. Kane. Kaya kayo isulat na. Te, gyud. Kung ballpen guba. Oh. Isulat na. Ako isulat na. Ning to bo. Oh, basaha. Unsa man na? Diyos ko, basaha. I Ay, aki ko di po kayo ka. ako ki ki ko ko ako aki Ko. unsa guna ba? Atay niya magkabasa. Unsa guna squid? Di ba ko kabuluan mo basa o kasabutana? Ay, sus ko Ginoo. Mag-undang ta aning bungula kang yati ka. Uy, asa maka squid? Iuli ng tubo oh. Kawatan kay tubo na. Itugan yung kanako. Ay, pag-ugot din na. Bahala ka, bungula ka. Uy! Iuli ng tubo ba? Bantay yung ka, itugan yung kanako yun. Bantay yung ka. Iuli na oh. Sayang na. Nakaka-good vibes yun naman. Nakakatanggal ng stress ang figure binders, ano? Sabi na huwag ka mukha na siya. Nagdala si Square Dog notebook kay para isulat na lang yung isulat. Kanya ka din hindi ka basa dahil so kanin ko ano yung boy mo yun. Boy Bungol guys, napakasulit talaga. Sulit guys, sulit na sulit ang Boy Bungol. Thank you for watching. God bless.